Good day everyone, and it's Tuesday once again. Aniano sab kita sa laying episode sa atong weekly Agio PIA 7 Forum. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast over My TV Channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 p.m. and on Sundays 4 to 5 p.m. We are also live in our Facebook page PIA Central Visayas. Karong adlaw niya kita nanukad sa buhatan sang Metropolitan Cebu Water District dinhi sa ilang social hall. Karong adlaw makauban nato ang mga officials from Pag-asa, Department of Agriculture and Metropolitan Cebu Water District ug atong paghisgutan ang kabahin sa El Nino. This is Bridget May Bayhon and with me is Miss Hazel Gloria. Ma'am, good day. Bri, mayong adlaw kanimo ug daghang salamat. Summer is officially here and in fact ma-experience na gid nato ang kainit sa panahon karon. And we will be discussing on the updated forecast on El Nino ug kanusa usab kini hangtod nato matagamtaman. Ug ingon man kauban usab nato ang Department of Agriculture which is usa kini sa maapektuhan kung pagahisgutan nato ang El Nino ang atong agricultural sector, especially karon nga adunay mga areas dinhi sa provinces sa Central Visayas nga gi-declare as state of calamity. Ug ingon man usab atong pagahisgutan ang water supply dinhi sa Metro Cebu. Do we have enough water supply nga i-provide sa atong mga consumers? So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So Bri, karong higayon atong i-introduce ang atong mga panelist karong adlaw. So unahon ako ang imuhang tupad. Walay lain ang Community Relations and External Affairs Department Manager sa Metropolitan Cebu Water District, si Ms. Charmaine Cara. Sunod si Mr. Joel Elumba, El Nino spokesperson of Department of Agriculture. Okay, Bri. Last but not the least, we also have the weather specialist of Pag-asa Visayas, Ms. Netherlyn Salitrero. Maayong adlaw kaninyo. Bri, ug pangayuan na lang nato sila opening statement Unahon nato ang Pag-asa si Ms. Netherlyn Salitrero. Ma'am, maayong adlaw. Mayong adlaw sa tanan. So, latest update nato last week during our celebration of World Meteorological Day, nag-officially declare na sadta sa atong onset or pagsugod sa atong dry hot season. So, aside from that, sa official declaration nato sa atong tag-init, so gapadayon ta sa pagbantay, pag-monitor sa ato ang El Nino. Okay, Bri, So, El Nino na kita, Summer na kita. So, ma'am, unsa may impact sa El Nino dinhi sa atong Central Visayas? So, basically sa ato ang forecast, ang rainfall gyud ang atong bantayan nga impact nato. So, base sa ato ang projections nato, lahi-lahi man na siya level nga atong gi-monitor from dry condition and then dry spell to drought. So, since February, below normal na gyud ang atong rainfall nga nadawat. So, karon March, very critical sad ang karong buwana kay we are already on the last week of the month, but then we only received 12% of the normal rainfall nato. So, bisan pa og naatay expected nga pag-ulan for the next few days, dili gihapon na siya enough maka-compensate sa ato ang rainfall nga expected for the month. So, karon muhuman ang Marso, expected ta na below normal gid ang atong rainfall and then magpadayon na siya sa April. So ubos gihapon, below normal gihapon atong projection sa April. That's the same thing with Bohol, but mas diri sa other parts of Central Visayas such as Negros and Siquijor, below normal gyud sila, mas below normal sila. Then pag-abot sad sa May, below normal ang gihapon ang atong projection, So diri na ta sa June nga magsugod na siguro ang pag-start sa ato ang
habagat na mas mudaghan-daghan na tag thunderstorm, mas daghan na tag mga pag-ulan-ulan. So but even in June, giingon gihapon nato nga ang impacts masinati lang gihapon nato until June since bisan pag mo normalize ang atong water, but then tungod kay taas kay tag months nga kulang kay tag water, di pa na siya enough to compensate sa ato ang kakulangan sa atong tubig or sa ulan. Oh, ma'am, kanus agi day hangtod kutob kanus nato masinati ang kaning El Nino. Base sa mga international projection no, naghatag tag mga percentage, by June na alang gihapon tay around 60%. That's more than a half no nga percentage. 60% chance nga mulas gihapon siya until June. So, but particularly diri sa Cebu, lahi man gud siya impact sa ato ang map sa rainfall wise. So, but diri sa projection nato by June and July normal na ang atong rainfall nga masinati. Okay, Bri, no? So, at least, no? So, hangtod June siya, ma'am, ang masinati ang itong El Nino. Pero, doon na yung mga thunderstorm, no? Nga atong mano. So, Bri? Kadto kita ma'am sa Department of Agriculture, no? Sir, unsa man ang status or unsa ang effects ng El Nino sa atong agricultural sector? Now, ato naman yun na klaro, no? Sa ato ang kauban diri, si Ma'am Salitriro, nga ingon ang situation sa weather condition nato until June, no? Now, ang agricultural sector manggod nato is a very vulnerable sector in terms of calamity like El Nino, no? Kining huwaw, mga baha nga atong ingon nga calamities, vulnerable gyud ang agricultural sector. Now, ni anata karon sa init, makita nato nga daghan na gyud sa mga mag-uuma pod ang affected nato. Pero kung ato sang tan-aw no ang situation nato karon manggod dry months or gitawag nato nga summer. Wa man tamaan na daning kanang summer kay kanang mga summer gigamit man lang na gud sa laing nasod. Unya gigamit lang na sa mga bakasyonista pod, di ba? Pero sa ato ang mga mag-uuma, duha ra man gyud ka klase nga weather ang atoa. Ang basa, ang uwit ug ang ato ang dry season, di ba ma'am? Now, karon sa giingon ko na ang dry season nato. So definitely taas gyud ang temperatura. Plus napunan sa ato ang weak El Nino sad nga nisud sa ato ang nasod, no samot siya, no? So definitely affected ang ato mga farmers. Now sa atong tan-aw karon the Department of Agriculture dunay mga pangandam manggod nga gibuhat ni, no? Doon na tayo mga pangandam nga murag doon ay mga stages nga among gitan-aw, no? Usa na mga stages ani katong mga preparation, mga preparatory activities nato sa Department of Agriculture. Usa na ni ani sa katupang mga last quarter last year kay diha naman daan to'y pahibalo or advisory ang atong pag-asa nga mosuod gyud ang El Nino. Doon na natay mga activities nga nakapreparar, no? Usa na ani ang pag-orient, advocate sa ato ang El Nino ngadto sa atong mga stakeholders, sa atong mga municipal agriculturists ug sa mga technicians, no? So ato na sila sigihan og pahibaw nga mangandam gyud kay tungod aning El Nino nga coming, no? So ang pagpamandam ana dili lang during meetings, workshop, but also sa radio. May mga radio mileage sa me, no? Natay mga activity nga naa sa radio just to inform sa ato ang public, labi na gyud ato mag-uuma nga ang El Nino coming na, no? So that is ang mga preparatory activities nato. Doon na sa may mga activity nga gitawag namo optimization of vulnerable areas, no? Mo yung optimization of non-vulnerable areas na sa ato ang farmland, no? Kini mo ang paghatag og kining support, no? Usa na niini, for example, ang samot na gyud sa Bohol, no? Magamit gyud namo ni siya nga pamaagi nga kung naa ka sa ubos sa dam directly, for example, irrigation dam, naa ka sa directly sa ubos sa dam, dapat ma-maximize na nimo ang tubig, no? Ma-maximize gyud nimo ang tubig nga kay kining tubiga di naman gud kay makaabot dito sa tumoy, di ba, sa service area. Ang duol sa dam dapat ma-maximize gyud ang paggamit sa tubig. Munang gitawag namo i-maximize sila, no? Maximization of kining gitawag nato nga mga non-vulnerable areas.
Ikatulo sad nga pagpangandam o preparasyon sa DE is kining gitawag nato saving, no? Saving of production in vulnerable areas. Mayong ita saving, usa na ni nga activity nato is kanang gitawag nato nga cloud seeding. Unya doon sa time kanang mga preparations o doon sa tay kining pagpangandam sa mga gitawag nato mga pumps, irrigation pumps, no? Kay kadtong mga areas nga doon ay nagtubo pa ng mga tanom nga kayang pangpatubigan kung doon ay source, pwede nato magamit ang ato mga pumps to pump out water para ma-irrigated ang ato ang kadtong nabilin pa ng mga tanom, no? So mo gitawag namo saving. Kung doon nagoy chance nga pwede nato ipakanaog ang cloud seeding, amo nang kining buhaton, no? In coordination with the other agencies. Labi na gyud ang ato ang mga partners or stakeholders nga naa sa provinces, ang mga provincial agriculture offices, mga municipal agriculture offices, ang atong Bureau of Soils and Water Management, ang ato ang Air Force nga mo sa nag-provide, no? Ang DA ready na gyud ang amo ang standby funds. In fact na nabidid na gyud na nato siya, no? So naghuwat na lang gyud may proper timing with the advice also sa atong pag-asa, no, ang institution kung doon na bagoy maayo ang feasible clouds para cloud seeding kining operation, no. So usa na sa gitawag namo nga saving na kining pamaagi sa katong nga production areas nga with existing crops o kining gitawag namo nga doon na say catchment capacity sa ato ang mga irrigation system, no. Like sa Bohol, ma-example man yun nato ang Bohol kay naa sila yung mga dagkong dams. Unya ang pamaagi sad ang farming system sa Bohol, dili lang kay yung rice, naasad sila yung corn, naasad sila yung mga root crops, no. So in time nga doon gitawag nato seedable clouds nga feasible siya nga i-cloud seeding siya, mas potential siya sa Bohol nato ma-implement. Kay doon na sila dagkong dam, nya daghang pagtanom nga naa. At the same time, ang formation manggod sa isla medyo lingin or strategically potential siya for cloud seeding. Unlike Cebu nga sa una sa tong tuiga na suwayan gyud nato nga gi-cloud seeding ta sa Cebu natugpara sa dagat, no? Doon naman galing natugpa sa Mama pero tira yung gamaya. Mga na ugwa ko masayop 2015 or 2016 at that time, no? So muna nga gitawag namo siya saving the production area. Now after ana giingon na ni Ma'am Salitriro nga by June or July mag-change or magbag-o ang ato ang kining condition, ang weather condition nato nga hopefully favorable na sa ato ang mga farmers. Kay kining May manggod, no, ang May nato, ang first week to last week of May dapat naka-land preparation na ang atong mga mag-uuma. Nakapreparar na sila para sa second cropping nga atong buhaton, no. Be it corn, be it rice, dapat ang May full preparation na gyud na sa yuta sa atong mag-uuma. Pag abot sa uwan sa mga last week of May or June, dapat mo tanom na sila. No, dapat mo tanom na sila. So expected na mo, doon na sa itay mga pila ka mga mag-uuma na nakita namong, nagsugo na sila og land preparation gani karon, no? Kay ang init, kung madaro pa ang imong yuta, mas mayo ang preparation, mamatay ang sagbot. Now, expected na mo nga ma-delayed gyud ang ato ang second planting, ang atong next planting season, ma-delayed siya tungod sa atong weather condition. So hopefully kung mo change siya by June, siguro by tunga-tunga sa June, ngadto sa hinapos sa Hunyo, makatanom na nga atong mag-uuma, no? Kung ang condition nato sa weather condition nato ma-realize as forecasted by Pag-asa. Very early pa man good sir, no? Pero nato ba tay data if naanay damage crops or livestock? Okay, as to the reported damages, no, ang tanan siguro nakahibaluman nga sa hapon murag no declare na gyud ang Cebu province og kining state of calamity tungod sa atong El Nino, no.
Now, ang declaration sa province, ang Department of Agriculture, wala gyud mi kibali matawag nato na direct recommendations kung matawag nato. Kay ang ilasang basis ana ang mga municipalities, no? Daka magog consideration in the declaration sa state of calamity. Dili lang kay tungod sa init nga wala makatanom ang farmers. Usa sad na diha ang kining gitawag nato source of kining mga livelihood projects. Kaya once ang farmers dili makatanom or wala sila makaharvest, ang livelihood projects nila affected, no? So uban na ang uban pagyod ng mga kining condition sa atong mga mag-uuma. Now, as to the reported damages sa atong mga municipalities nga naabot sa among opisina sa Department of Agriculture, no? Ang Cebu, ang nadawat namo na ay Balamban na 2.3 hectares. Naasad tay Asturias, no? Lately lang. Ang naasalay corn o rice, mga almost 267 hectares. Naasay Naga, sa akong total murag 50 hectares apil alang vegetable ug ang ilahang corn, no? Sa Negros Oriental na ay mabinay nilang 78 hectares, no? Ang Siquijor, a total of 20 hectares from Lassi, Maria, Enrique Villanueva, murag upat ka lungsod, assorted crops ang naa sa ilahan, no? Muna nakaabot sa among nga reports. Now, sa fishery sector, murag doon na sa nutricol na nga report, affected sa dang ilahang tilapia fingerlings, no? So far, ingon ana ang among nadawat. So this informations or this datas should be validated, no? So ongoing ang among validation, and then we are also using our drone, no, to facilitate the assessment of the damaged areas. So karon gani ang among team namo murag naa sa Bohol karon, no, nag-assist using the drone station, no? So makita namo initial nilang lupad sa drone nato sa Bohol, nakita nga doon na say nakabenefited sa init nga panahon. Kadtong farmers nga nag-harvest og umay, makadrive sila. So kadto sa mga farmers maupay pag ang vegetative stage sa ilang humay na kinahanglan pagtubig, mo to'y dapat among tanahon kung masuportahan ba sila in terms of kining gitawag nato na mga pumps, no, irrigation pumps nato and other support mechanism para makapadayon yun og tubo og bunga ang ilang umay, no? So doon ay mga farmers nga sa giing ko na benefited sila sa init, doon na say farmers nga nutyabaw sa init, no? Mo na nga para namo dako kay ni nga kining tabang kung ang tanan mo submit og report, no? Kay lisod man gud ang once nga ang report nila ulahin na, kay moingon sila nga wa sila na busy sila ato mga farmers. Pero para nako duol ra gyud ang municipal agricultural offices sa ato mga farmers nga tuag gyud sa frontline services nato. So any calamity or any damages nga makita nila sa ilahang farm dapat ma-reported na sa ato ang mga partners sa municipal agricultural offices, sa provincial agricultural offices. Okay, Bri, no? So, ubay-ubay naman yun, no? Ang na-share ni Engineer Elomba. So, kuwangan pa, sir. So, oh, sir, yes. Sige. Sir, next, Bri, we have the MCWD, no? Kay mangutana ta ni Miss Charmaine kung kumusta, no, ang water supply nato dinhi sa Metro Cebu. Enough ba ni nga maka-provide, no, sa atong mga water consumers? So, we have Miss Charmaine Cara, the Community Relations and External Affairs Department Manager of MCWD. Okay, so ang supply and demand situation sa Metro Cebu. So just a preview, no, we are supplying to 8 LGUs. So atong definition sa Metro Cebu is as far as Compostela in the north and Talisay City in the south and the whole Mactan Island. So mora ni siya atong gi-supplyan
Ang gamit sa atong tubig is mostly domestic and commercial. So wala tay because we are producing potable water, wala tay tubig nga gigamit for irrigation. As at present, we are only supplying 43% of the demand sa entire Metro Cebu. Pasabot ani ang kaning 57%, na sila ilang kaugalingon nga mga wells or na sila atong mga hotels sa Mactan, na sila desalination nga facilities and reverse osmosis. Pero kasagaran gyud sa tinubdan sa tubig sa Metro Cebu is groundwater wells. Among estimate, according to an inventory nga atong gipahigayon sa Metro Cebu, ang MCWD nagkuha lang ta og 35% no every day sa groundwater nato sa Metro Cebu. So the rest, 65% private ang extract og water. Karon, since kuwang naman gyud ang atong gisupply no sa panginahanglanon, ang atong estimate is ang demand sa Metro Cebu is na siya sa 450,000 cubic meters per day. And we are only producing 238,000. So asa man ni karon ang kaning over 200,000. So mo to akong giingon nga ang uban ani na sila ilang kaugalingon nga mga tinubdan sa tubig. But the reality is, in the last 3 years, subdivisions, commercial establishments have approached MCWD kay wala na sila'y ma-extract sa ilang mga private wells and they want MCWD to supply to them. No? Kami na ilang pa-supplyon kay wala na sila'y makuha nga tubig sa ilang mga wells. The problem is, after the 2015 El Nino, naatay mga tinubdan nga wala na siya ka-recover, including sa atong mga private suppliers. Wala na siya kabalik sa iyahang original nga production. So pasabot, we had to declare a suspension sa pagpanawat og new applications in 44 areas. So naay 44 areas karon sa Metro Cebu nga dili ta mo dawat og new applicants, both residential and commercial, because wala na tay paigo nga i-supply gani sa existing customers. So kung mangutana ta karon unsa ang sitwasyon sa panubig sa Metro Cebu, kuwang na gyud ang existing supply sa panginahanglanon. No, nagkuwang na. So the reality is we are doing a rationing. No, nagrasyon na ta even before the El Nino, the onset of the El Nino or the summer months. Nagrasyon na ta in some areas, meaning dili na 24/7 ang agas. So atong gibuhat, atong gibahin-bahin ang existing nga supply na ay mga areas nga tag 20 hours na lang, 18 hours na lang ang agas. Unya at the worst naadyoy tag 6 hours na lang ang agas. So as the El Nino is kanang affecting pa atong additional sources, or until June, as forecast by Pag-asa, mas musamot pag yun ni kaubos ang service hours. Muna siya ang epekto ani. So kinahanglan yun ang atong mga customers, mag-usab na yun sila sa ilang habits in using water, and they need to develop the habit of storing water. So kinahanglan na yun ta musawd og tubig. Muna na siya ang new normal dinhi sa Metro Cebu. According to our chairman, the most expensive water is no water. So, ang reality is, we are selling our water, no? Ang usa ka cubic meter or one katunga ani nga lamisa is 15 pesos only. So, that's equivalent to one bottle of kanang bottled water, no? So, inana ka barato ang ato ang tubig dinhi sa Metro Cebu. And if we are going to develop new sources or mopalit ta og additional water, of course, we expect the price to go up. So that's another reality that Cebuanos have to accept. Nga we will be paying more for water in the next few years. Ako lang ning ilakbit og gisgot ang nahitabo karon. Unsa man ang sitwasyon sa Metro Manila and if mahitabo ba na siya sa Metro Cebu. So ang sitwasyon sa Metro Cebu is
ang MCWD o ang other water na may daghan water companies, mga 150 siguro na nga ginagmay, no, nag-supply sila og specific areas lang sa Metro Cebu. Kami ang nag-develop sa source, kami pud ang nag-distribute. Ang sa Manila manggod ang sitwasyon dito is ang gobyerno ang ni-develop sa sources through MWSS. Mo ni siya ang mga dams nga atong madunggan karon ipang-mention sa balita, no? And then there are 2 water companies nga private nga mo'y ni-distribute. Pasabot nga and then mahal pa jud kaayo ang ilahang rate, much higher than MCWD. Ang ilang gigastuan lang is pag-distribute sa tubig. Kita both development sa source and distribution, pero 15 pesos ra atong baligya per cubic meter. So this is going to change na gyud. Muna siya ang kalahian nato sa Metro Manila, and mostly sa ilang sources is dam. So meaning mauga siya during the El Nino or summer months kay wala may muhulip nga uwan, and then napadyo evaporation. So sa Metro Cebu, 70% sa atong supply is groundwater wells. No, nagsalig yun ta sa atong aquifer, which we already describe as fatally compromised. No? Padung na mamatay ang ato ang aquifer. It's drying up. Our wells are drying up. And 2 other problems are we are seeing 2 other problems tungod sa pag over-extraction sa atong groundwater. One is saltwater intrusion. So positive na gyud ni daghan na kaayo og barangays nga ug mo count ka og well, bisan pag unsa pa ka laom, bisan unsa pa ka sophisticated sa imuhang ekipo nga gamiton, parat na jud nga tubig ang imuhang makuha. So you need to spend more for treatment. Another challenge is septic or nitrate contamination. Gikan ni siya sa septic tank nga waste nga for so many years manggod, wala gyud tay regulation sa mandatory nga pagkolekta sa septic tank nga waste. So daghan kaayog septic tank nga waste nga duol og tinubdan sa tubig, ni contaminate na siya over the years. And also another cause for nitrate contamination is prolonged use of fertilizers. So naay mga areas in Metro Cebu nga taas kayo og nitrate content, no, ang wells because of that. So do natay duha ka programs, the denitrification program atong gikuhaan og nitrate content ang tubig, no, nga atong gipump out, and we also have the septage management program. Ang MCWD mismo mokolekta na ta og septic tank waste, dadto na to og planta atong gi treat, and then ato siyang gi-dispose balik to water bodies nga environmentally safe na siya. Next slide. So today I just want to announce that the Buhisan Dam already has a 0 production. So mo gini siya ang pinaka-extent gyud nga pinaka-visible nga effect sa El Nino. Ang atong Buhisan Dam is 107 years old. But it only represents 3% of the daily production. Amo lang yun ning i-emphasize nga, bisan if 0 na ni ang Buhisan Dam, dili pa sabot nga, wala na jud tay tubig nga mahatag. So it's only 3%. But, since mo man gyud siya ang pinaka-visible, no, mo gini siya ang kanang maingon nato ba nga, exhibit A, no, sa effects sa El Nino. So that's why we really need to show this to the public. Together with the Haklupan facility nato sa Talisay, ang total production sa surface water nato is 39,000 cubic meters per day. So at the worst El Nino in 2016 na feel nato, we lost 42,000 cubic meters per day na siya nga production because of the dry spell. So, ang atong answer sa shortage is we need to develop more wells, no? Ang instruction sa atong board is we will accept all kinds of water. So, tanan nga mga pribado nga mga companies or individuals nga willing mo baligya sa ilang property
unya mo drill ang MCWD og well, we are open to that. At present, we are scouring Metro Cebu. So, murata og all over Metro Cebu ta nangita ta og additional sites for wells no nga duna pay makuhaan nga tubig. So, we are exploring now almost 40 areas. We are talking to LGUs aron tagaan ta og permit to extract or to drill ASAP inana ta ka desperate karon for additional water sources. Ang long term nato nga programs is of course the desalination. Our desalination plant will be in Mactan Island. We plan to make Mactan independent. Sa pagkakaroon manggod, ang atong tubig diri sa main island, ato na siyang gida sa Mactan through the two bridges. Doon natay dagko kay nga pipes sa Marcelo Fernan o sa Mactan Mandawi Bridge. Every day nagdata og tubig, naghatod ta og tubig sa Mactan because of that grabe kay nga demand dito. Just to illustrate, ang mga maps nga companies nag-produce na o nag-manufacture na sila products no using water like lenses sa camera. That's very water intensive. Magkinanglan ka ana og grabe kay nga water pressure para mohimo og kanang lens kay glass man na siya. So these are the kanang industries in Metro Cebu nga nagsalig kaayo sa water. Another long-term project is the Mananga Dam. Of course, the Mananga Dam is dugay na kaini siya, long overdue na ni siya nga gikinahanglan sa Metro Cebu. Later na lang siguro kung mutubag sa pangutana kung nganong hantud karon wala pa gihapon ni siya na realize. Just to one of the primary lang yun nga reason is the cost. It's estimated to cost 7 billion pesos, no? The Mananga Dam. For about 86,000 cubic meters per day nga production or capacity. So, again, akong gi-mention earlier, ang MCWD wala tay national government funds nga gisaligan. We are self-sustaining, self-regulating nga agency. So, kung mo construct ta og dam on our own, mangutang gyud ta, mo loan gyud ta. So, that's one of the challenges of Metro Cebu. Thank you. Okay, Bri, no? So atong naibaw nga shortage gid no sa atong water supply dinhi Yes, sa Metro ang Cebu. kung 24/7 ang imong agas, blessing na kaayo sa pagkakaron. Nganong dili pareha ang iyang number of hours sa iyang pag-aga sa sa water Okay. mission? Ang nindot na to sa unlike sa Metro Manila, usara ang location sa ilang source katong dam nila. So magkaduol ka sa source, mas kusog imong tubig, mas una ka maagasan kay mo man na siya ang nature sa water. Ang sa Metro Cebu, ang blessing nato is multi-source ta. So naatay wells all over. We have 120 wells sa pagkakaroon nga nag-operate all over Metro Cebu. So bisan dili ka duol og dam or dili ka duol og source, rest assured na ay other source nga makasupply nimo duol-duol. Ang problema lang yun ani is ang pagbalansi sa supply. Because kung well manggod ka, magsalig ka sa kuryente, magsalig ka sa demand in an area. So for example, ang area nga duol sa Ayala, mag-compete ka sa gamit sa Ayala or any other commercial establishment for your supply. So mo-affect na siya sa imong water pressure, sa imong availability sa tubig. So mo na siya ang reality sa distribution. Especially siguro karon mi siya nga daghan kayong mga construction, di ba? Daghang mga buildings gipang construct karon. Yes, sa akong na-mention ganina, we are already suspending areas, meaning daghan condominiums, subdivisions nga wala na nato dawata ilang application for water connection. No, niingon nata nila, sorry, dili mi ka-supply ninyo, you look for water somewhere else. So inana ang reality sa Metro Cebu, wala ta nagpaalig-alig nga yes, we can supply you and then dili data ka supply. So we have been doing this since 2016. So muna siyang reality. So ang katong mga subdivision developers, actually luoy kay sila no, subdivision developers, commercial nga mga property developers. Ya grabe pag yun ang real estate boom sa Cebu. So
atong gibuhat is katong existing gali nato nga mga condo nga projects, nangutana gyud ta nila unsa sila nga year expected ma full occupancy. Kay dili man pud na inig first year nimo og open ma fully 100% ka. So kung unsa lang imong demand at this year, mura na among i-guarantee nimo nga supply at ground floor level. So the pressure, akong klaruhon, ang pressure is ground floor level. Wala gyud ta ni assure og pressure or supply sa second floor. So kung nag-abang ka, nagpuyo ka og second floor, mangita jud kag paagi nga moabot gyud ang tubig sa imuha or the owner of the building no mangita gyud siya og nagyud siya ibutang nga mga equipment to ensure nga makaagas mo sa taas. Okay, Bri, no? So, ubay-ubay na magid og gi-discuss no, nga atong mga panelists karong adlaw gikan sa Department of Agriculture, Pag-asa, and MCWD. So, I think, Bri, at this point in time, no, we're giving chance no to our media friends and of course, Bri, no, kauban sab nato karon ang mga members sa atong AGIU 7. So, pwede sad mo mangutana sa atong mga panelists karon. So, kinsay mangutanag una? Okay, Herty. To Ma'am Charmaine, ma'am kanang when you mention zero na si Buhisan Dam but it only represents 3% of our daily supply or production, pila na lang ni ka cubic meters iyang na supply or totally zero na gyud wa na Yes, gyud ta? ang situation sa ang kanimang buhisan dam mura ni siya og kabo no. Yan na siya ibuslot sa tunga, gitawag na tog discharge pipe. Adto mo gawas ang water by gravity mangguni siya down to the TISA filter plant downstream. Ato siya i-treat, usa pa siya i-release for distribution. So ang tubig water level sa Buhisan Dam na siya ubo sa discharge pipe. So wala dili na gyud siya kagawas. Wa na gyud siya magamit. Yes. That's So, the scenario. So, basically 6,000 to 7,000 cubic meters ang yung normal daily production before. Si Haklupan, pila naman lang iyahang daily Haklupan production? is 19,000 from 33,000. So, cubic hapit na tamo meters. critical level sa Haklupan. Yes, that's cubic meters per day. When do we forecast nga maabot na ta sa half sa 17K? Siguro by the end of this week. Okay. So, naay possibilities nga kaning ato ang mga areas nga naka-experience karon og 6 hours nga supply, wa na gud sila agas. No, mo ni siya ang ato lang klarohon no, ang gihunahuna manggod sa mga tao nga ang kaning water supply is very simple. Magkuha lang mi, magpump lang mi og tubig, niamo na siyang i-distribute to the customers. So, water industry or the water supply involves a lot of engineering and science. So, with our experts here in MCWD, muna siya ang atong gibuhat nga we distribute, muna atong itawag og water rationing, atong paningkamuton nga makaagas gyud tanan areas. Although dili siya 24 hours or dili siya katong sa regular nimo nga agas before the summer months, paningkamuton jud nato nga makaagas tanan areas, atong bahin-bahinon ang supply. So kung wala na ang buhisan, we will utilize the other wells no sa iyang duol sa iyang area nga giserbisyuhan. So but of course daghan kay other factors. I think I mentioned to you Herty nga dako pug kay tag-impact ang katong brownouts. So that's why we had a meeting with VECO last week nga ug mahimo dili lang nila iguon ang ato ang areas nga natay wells sa ilahang prolonged nga brownouts kay musamot na dili na jud makaagas ang katong mga apektahan nga areas. So that's what we agreed with VECO last week. So to conclude this forum, pangayon natong parting statement ang atong mga panelists. Let's start with Ms. Charmaine Cara, Community Relations and External Affairs Department Manager of MCWD. Okay, thank you very much to PIA7 for this forum. Again, we encourage our customers to store water no and to use water wisely. Metro Cebu is facing a water shortage. This is the new reality. Dili na ni siya dili na makaya sa MCWD ang the old nato or go through nato nga
sige lang gihapon ta og use the water the way we think nga kaya pagyud ba or naa pagyud kay naa na gyud siya shortage karon. Next, Mr. Joel Ilumba, El Nino spokesperson of Department of Agriculture. Para sa atong mga mag-uuma, no, labi na gyud karon nga ma-feel na nato ang init, no. Amo lang ang awhagon ng atong mga mag-uuma, labi na gyud sa katong nakatanom earlier, no. Na kung mahimo marehistro pod ang ilahang gitanom sa ato ang Philippine Crop Insurance Corporation, no. Ikaduha, kung ang imong tanom angay ng harbison, ato na lang gyud na i-early harvest gitawag nato, no. Now, kung ang ato ang tanom na nagkinahanglan pa gyud additional water, nya dunay makuhaan og tubig, no, sa duol sa inyong farm, pahibaw gyud mo sa atong municipal agriculturist, no, o sa atong municipal agriculture officer o sa provincial agricultural offices o directly sa regional office kung aron matabang mo in terms of kining irrigation pump, no. Tanaw ibalwiton to na kung dunay source na matabangan pa nato, ma-save nato ang existing crops ninyo. Now for crops, for livestock and poultry, sa pagkakaroon wala gyud tay nakuha nga mga damage report, no, sa atong livestock and poultry. Ang amo lang awhag kung doon na mo'y mga large ruminant baka ang karabaw, wala pa 9 o'clock sa buntag dapat nakasilong na siya, no. Nasa under shade siya with pagkaon ang tubig, no. Sa poultry mao gihapon dapat doon sa silungan, labi na nga atong mga native na mga manok nga naara naka-range sila, na sila silungan and then dapat usad atong gimonitor sila. Kung dunay mga makita nato nga mga sakit o dunay pagluya sa atong mga hayop, dapat immediately mo report dayon ta sa nearest nato na mga partners, ang municipal agriculturist, city agriculturist, and the rest paingon kung pwede sa ato ang regional offices. Okay, lastly, Ms. Netherlands C. Salitrero, Weather Specialist of Pag-asa Visayas. Okay, thank you. Musumpay lang ko sa gi-advise ni Ma'am Cha, no, na mag-store tag water. So, even though naanata sa dry hot season and El Nino season ta, doesn't mean nga zero rainfall gyud ta. So, like tomorrow, tag-as tag chances nga possible rain showers. So, atong gi-encourage ang ato ang katawhan na mag-store tag water. So, to catch the rain. So, and last thing, wapod ni nato na istorya ang heat index nato. Mas nagkataas na ang atong heat index for the past days, ning abot na taong 35 degrees Celsius. So, very dangerous ni siya sa vulnerable kayo atong katiguangan o kanang mga infants nato. So, encourage sad nato nga always hydrate ta if we are outdoors, and mas maayo i-limit nato ang atong outdoor activities sa atong likayan nga natay direct exposure sa sunlight between 11 to 2 p.m. 11 a.m. to 2 p.m. kay usually diha mahitabo ang ato ang maximum temperature for the day. So, mao lang na og daghang salamat sa tanan. Okay, Bre, no? So, napupus na magid atong oras, no, sa atong programa, kining sa atong weekly Agio PIE 7 Forum. So, in behalf of PIE 7, Agio 7, My TV Channel 30, DYMR Radio Pilipinas Cebu, mapasalamaton kay ta sa atong mga higala, no, sa atong mga media friends, ug ingon man sa atong mga Agio members nga ni-join nato karong adlaw sa atong weekly forum. So, kini si Hazel Gloria, and with me is my colleague Bridget May Bayhon, magaingon sa kasayuran ang kaugmaran.